Libakera, di man tayo tapi ang pang number one way silingan. Akong asawa may amigang nga libakera, giingnan ko siya ayaw gayon og kumpiyansa. Sa ato banget makikistorya ayohon ka, unya iniglakaw mo na dauton kamiya. Libakera, di man tayo tabi ang pang number one way silingan. Daghan gayon kanilang nga walay laing buwat, magpundok sa lantay kuno kay magtingot anay. Kung kinsay mo labay tutukan o magpunghungay, ang baba maglaway sa pamantay o panaway. Libakera, di man tayo tabi ang pang number one way silingan. Lisod gayon kung ang asawa taglibakera, bisan sa iyang saya di gani kapanglabak. Pirmi lang magtabi ang baba magtiti-titi, magkanding giula ng siging gabang gihi. Libakera, di man tayo tabi ang pang number one way silingan. Sila gayon kanunay ang sinugdan sa away, kung magsinod di ay way mo pakita mo likay. Kung imong sukmatan kay yaman ang nagsumbong, isag ibala sa kanyo dili yun mo angkon. Libakera, himan tayo tabi ang pang number one way silingan. Sila gayon kanunay ang sinugdan sa away, kung magsinod di ay way mo pakita mo likay. Kung imong sukmatan kay yaman ang nagsumbong, bisag ibala sa kanyo dili yun mo angkon. Libakera, di man tayo tabi ang pang number one way